Dios. Palihog manindog tang tanan. Itong i-dedicate ang atong panaghiusa karon ini nga kamuntagon sa presensya sa Ginoo. O i-dedicate padang imong kaugalingon mga igsoon. Hallelujah. Atong ituboy ang atong kakamot mga igsoon sa presensya sa Ginoo. Ama na mo nga langit noon, Lord God. Hallelujah. We acknowledge your presence, Lord God. Because your presence is everywhere, anywhere, Lord God, or any place, Lord. Thank you, Lord God. Salamat kay Lord God. Hallelujah. Mong welcome mong Holy Spirit, Lord God, in this place, Lord. Nga move, Lord God, sa among panagiusa, sa among pagsimba, diha kanimo sa Espiritu kamatuoran, O Diyos. You are worthy to be praised, Lord God. Halang doon ang imong ngalan, O Diyos. Imo ang tanan, O Diyos. Hallelujah. Diha kanimo ang tanang kahupnganan. Ay mong presensya, nga mo'y nagtagbaw, naglipay sa mong kinabuhi, O Diyos. Salamat kay Lugad, among ihala diya kanimo mahanin, ng una nga pagsimba na mo, first service diya sa mong presensya, Lugad. Hallelujah, matakusa, Lugad, nga niya karon mahan. Salamat kayo, mahan, matakasing-kasing, Lugad. Ready to receive your blessings, Lugad. Nga mong i-pour out sa matakusa ka na mo, Lugad. Our desire, Lugad, is, Lord God, nga among Lord, masinati among presensya nga mo pinaka-nindot mo nga pagsimba diha kanimo. Tinuod nga pagsimba diha kanimo, Lord. Salamat kay mahan na side me, Lord God. Ngayon mo nang i-bless ang tanang party sa mong pagkabuhaton, Lord God. Pasyali, Lord God, sa mga pulong, O Diyos. Nga diin, Lord God, maghatag ka na mo o kahumpay sa mga kalag, Lord God. Hallelujah, Lord God. Nga, Lord God, matudluan mi, Lord God, matuto, Lord God, masaway aron mahimuming matarong diha kanimo, Lord God. Salamat sa imong pagkabuhaton, labi na sa imong pagduol diha kanimo sa pagsimba, pag-awit, hiniusa, O Dios. Salamat kayo, mahang. Nga, Lord God, imong gamiton ang mga worship team, Lord God, nga magadala sa mga alawiton, O Dios. Salamat, Lord. Ihala na mo kinatibukan ang tanan, O Dios. Nini nga orasa, O Dios. Salamat kayo, Lord God. Hallelujah. Mong ihala diya kanimo, Lugad, ang tanang kalampusan ini nga orasa, O Dios. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mingon. Amen. Hallelujah. Darkness run for cover, but still the miracle that I just
If I'm not dead, you are not done. Nagtuo ba ka igsoon nga na ay purpose nga nung buhi pakakarong buntaga? Why? Because God is not done with you yet. Wala pa nahuman ang Ginoo pagpanalangin sa imong kinabuhi. Wala pa nahuman ang Ginoo pagpakita sa iyang pagkamaayo sa imong kinabuhi. So this morning, let's just believe with all our hearts. Unsa pa man imong giatubang sa imong kinabuhi karon, na ay katuyuan ang Ginoo nimo igsoon. If I'm not dead, you're not done. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. Inang Ginoo. The greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. Believe it with all your heart. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done. Come on with conviction, sing it. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not dead, you're not done, Lord. Greater things are still to come. Oh, one more time. If I'm not dead, you're not done. Greater things are still to come. Oh, I believe. Yeah. Come on, a shout of praise for the Lord. A shout of hallelujah for the Lord. Come on. Give this place with his praise and worship. Woo! Hallelujah. Thank you, Lord, that you are here with us. Amen. Woo! Come on, let's sing for the Lord. Hallelujah. Woo! Thank you, thank you, Lord. Come on, let's sing it out. We know that God, He will win for us. Amen. Amen. He's already victorious. All we need to do is praise Him and worship Him. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. Come on, declare it. I raise a hallelujah louder than the unbelief. With all your heart, I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. So we're gonna sing. I'm gonna sing in the middle of the storm. Come on, church, declare it Louder out. and louder, you gotta hear our praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Oh, He's alive. We declare, Lord, that is defeated. I raise a hallelujah. With everything inside of me. Raise a hallelujah. Raise a hallelujah. And I will watch the darkness flee. I raise a hallelujah in the middle of the mystery. Raise a hallelujah. I raise a hallelujah. Did you lost your hold on me? So we're gonna shout it out. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder. Louder
little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little louder. We're gonna sing a little louder. We're gonna sing a little louder. Sing a little louder. Sing a little Come on, louder. Sing a little louder. In the presence of my enemy. We're gonna sing a little louder. Oh, louder than my unbelief. We're gonna sing a little louder. Come on, let me hear you say. My weapon is a melody. Sing a little louder. The heaven comes to fight for me. Sing a little louder. In the presence of my enemy. We're gonna sing a little louder. Yes, louder than the unbelief. Sing a little louder. My weapon is a melody. Sing a little louder. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you gotta hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Stand defeated, the King is alive. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you gotta hear my praises roar. Up from the ashes, hope will arise. Stand defeated, the King is alive. Come on, with every breath that you have. I raise a hallelujah. So raise a hallelujah. So raise a hallelujah. Whoa! Thank you, Lord. Come on, a shout of praise for the Lord. Come on, a shout of celebration. Come on, sing a new melody. Sing a new song for Him. Hallelujah. Thank you, Lord. Come on. Anyone who has breath, ikaw nga buhi karon to sing, worship. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. How great you are, Lord. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. How great is our God? Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice.
that God has three in one. Father, Spirit, Son, the Lion, you are Lord, the Lion and the Lamb. How great is our God! Oh, say with me, how
testimony. Not just what you have done, but for who you are, Lord. You are great, and you are greatly to be praised. Living water flow, Lord. Just lift up your hands in the presence of God. Ibayaw imo ang kamot. Ayang presensya. He is near. Duol siya nimo igsoon. Wala siya malayo nimo. Pati siya, He is embracing you right now. Gusto niya tagpawon ka. Ayaw biya igsuon. Sultihi siya. Unsay naa sa imong kasing-kasing. This is your time to express. Sige, sultihi siya.
is in your heart. Siya sa mga tubangan. Oh Lord. Lord, see us. Every inch, Lord, sa akong kinasuluran na kinunino. Thank you, Lord, sa iyong pagtagbaw ka na. Thank you for this privilege, Lord, that the King of Kings and Lord of Lords, the Creator of the heavens and the earth, is here among us. Right here. Nakikauban na mo. Thank you, Lord. It's a great privilege, Lord, to encounter you. Salamat, Lord, ng mga orasa. We are not the same, Lord. Magkay na-encounter ka na mo. Na-encounter na mo yung presensya. Truly, Lord, you are the name above every name. And you are worthy of all our praises. You are exalted in the midst of your people. Lord, dawata ang among pagsimba, ang amo ang pagdayeg, pagpasalamat. Dawata ang dungog o himaya, Ginoo. Yes, come on, let's declare His praises in this place. Come on, a shout of victory. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Receive your presence, Lord. Hallelujah, in Jesus' name. Amen, amen, amen. And so on. Hallelujah. You may be seated in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Salamat kayo sa presensya sa Ginoo nga atong gisimba karon ni nang kabuntagon. Hallelujah. Salamat kayo sa matag usa. It's time for giving, mga igsoon. Hallelujah. Humana nato hatag ang atong mga pagsimba, pagdaig sa Ginoo, pinakit sa alawiton. Ini nga mga orasa, ato natang ihatag ang atong kalapianon nga bahoy sa Ginoo. Para kumpleto ang atong pagsimba diya sa Ginoo. Hallelujah. Ako'y basahon diri sa pulong sa Ginoo, mga igsoon. Declaration ni King David sa iyang pag-ila sa atong Dios, sa iyang pagkahalangdon. Ngun diri sa 1 Chronicles chapter 29 verse 11 to 13, ngon ang pulong sa Ginoo. Imo, O Ginoo, ang pagkahalangdon, ang gahom, ang himaya ug ang kadaugan, kay imo man ang tanan nga anaa sa langit ug sa yuta. Ingon man ang gingharian ug labaw ikaw sa tanan. Verse 12. Gikan kanimo ang bahandi ug dungog, hari ka sa tanan, ug anaa kanimo ang tanang gahom ug kusog, ug makahatag ka gahom ug kusog sa tanan. Verse 13. Karon nagpasalamat kami kanimo, O among Dios, o gidayeg namo ang mahimayaon mong ngalan. Amen? Hallelujah. Salamat kayo sa declaration ni King David. O ato po ning declaration igsoon nga wala gay ato ani. We are just a steward in this earth. Mga piniyalan lang ta mga igsoon. Hallelujah. Walay ato ani, igo lang tang nagpagamit sa Ginoo. Ang mga bahandi, ang kusog, ang kaalam, iya tanan, ang dungog. Unsa may estado nato sa atong kinabuhi. Walay ato ani igsoon. Ato ni acknowledge sa presence ni Lord.
kay siya ang nagakontrol ni ining tanan. Naatay mga nagkalanlain nga mga trabaho nga gihatag sa Ginoo. Tungod kay ang kusog kaya nga gihatag sa Ginoo sufficiente kaayo igsuon. So, ang Dios may gugmaon gyud sa mga kaigsuonan nga mohatag ang malipayon diha sa iyang ikapulo ug mga halad. Sa atong tithes and offering mga igsuon. Hallelujah, mo na command sa Ginoo nga ihatag nato ang atong ikapulo ug mga halad ngadto sa templo. Kay aron dunay pagkaon didto. Hallelujah. So salamat kayo igsuon nga ang tanan nga atong kusog kaalam tanan nga niya nato. Ang gahom, ang dungog, ang himaya, iyalang tanan doon. Walay ato no. So gipiyalanta sa tanan nga mga resources nga gihatag sa Ginoo sa atong kinabuhi. Isip nga magtutuo ta diha sa Ginoo. So kung ikaw nahimo naman nga nagpadayon sa manghatagon o katong mga bag-o pa lang nga wala karon pa lang nakakuan nga ingon ana ang paghatag, let's begin mga igsoon. Kay the more you give, the more blessing you receive diha sa Ginoo mga igsoon. Amen. Hallelujah. So, mo na challenge sa atong sa matag usa ka nato nga walay ato ani, wala tay kuptan ato sa ato ang kinabuhi, kundili ang tanan iya lang gyud sa Ginoo. Ihalad lang gyud dato ang tanan sa Ginoo. Kay ang Ginoo malipay sa matag usa ka nato. Hallelujah. So nasaid ko nga ato nang giandam ang atong mga tithes and offering nga ato karon nga gidala. Salamat kay sa matag usa. So ako pong gi-acknowledge ang mga kaigsuonan nga nasa mga online karon. Hallelujah. Makahatag ka sa imong tithes and offering igsuon. Pwede nga ihatod nimo diri sa church. Hallelujah. Open ang church 10 a.m. to 4 p.m. Monday to Friday diha lang sa silong. Na ay box din diha lang isulod ang imuhang tithes and offering mga igsoon katong nasa mga online. Then pwede nga watod nimo ang tanan nga mong ihatag nga offering diri sa balay sa Dios. Hallelujah. So ingon ana katong uban nga naa sa online mga igsoon nga dili makaari diri sa church. So giawhag tumnumnaw nga ihatag ang inyong mga offering of tithes diri sa church. Hallelujah. So manindog tang palihog mga igsoon atong ihalad ang atong mga tithes and offering diha sa presensya sa Ginoo. Padayon pong mo papasalamat diha sa inyo ang matag usa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Lord God. Salamat kayo Lord God. Niya mamahan nga mga kinitaan Lord God. Matag adlaw, matag simana, matag bulan o Dios. Salamat kayo man sa sufisyente nga kusog nga imong gihatag kanamo Lord God nga here we are Lord God nga nahimo kakahimo mi na paghatag Lord God sa among ikapulong mga hala diha kanimo Lord God. Amo na mga itugyan diha kanimo Lord God. Just sanctify this Lord God. Dako na kahimuan sa mga buluhaton nga imong gisangon kanamo niini nga church Lord God. Salamat sa matag usa Lord God. Among kasing-kasing Lord God nga diin manggihatagon Lord God sa tanan tungod kay gipiyal na lanimo namo Lord God ang tanan nga niya asa among kinabuhi Lord God. Ang among kusog among kaalam nga Lord nga makapanginabuhi mo Lord God. So salamat kayo mahan. Salamat Lord God sa blessings Lord God financially, materially, physically and spiritually Lord God. Nga imong i-pour out, Lord God, sa mata ko sa Lord God, nga malipayon nga naghatag, Lord God. Salamat sa imong gibuhat ng mga orasa. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan maingog. Amen. Let's give, mga igsoon. If I'm not there, you're not done. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not there, you're not done. Greater things are still to come. Oh, I believe. If I'm not there, you're
buntag maayo. Amen. A reminder po sa mga na sa online kung pwede po sa ato ang offering, no, maka-send po mo through GCash and money transfer or fund transfer, pwede po kayo sa mga naa sa online. Okay? So, welcome. Salamat kaayo sa Ginoo nga naata. Amen. Nalipay bakag dako nga naa ka sa balay sa Ginoo. Amen. Hallelujah. And welcome kaayo sa ato ang first service. And I know nga nag-enjoy ka sa presence sa Ginoo. Nindot ba kaayo nga muduol sa presensya sa Ginoo? Hallelujah. Laygo na ngalan sa Ginoo. I know nga dunay gibuhat ang Ginoo sa imong kinabuhi sa diyang mianhi ka dire. And once again, welcome also sa ato ang naa sa mga sa online nato. Welcome kaayo asa man ka karon. Thank you for watching and welcome sa first service. Okay? So this time, doon na tayo mga kaigsuunan nga mga pasidunggan ato ang mga first timers, ato ang mga very important persons this morning. No, ato ang mga bisita. Okay? Ato sa silang bakbakan, be. Hallelujah. Okay? If this is your first time, pinakauna nimo nga nakikauban na mo sa pagsimba sa Ginoo, pwede ba hangyoon ti ka sa pagtindog diri nga side, no? Nabatay mga first timer, mga VIPs this morning. Wow. Okay? Please. Thank you. Please remain standing. Sa mubo lang kayo nga higayon pabilin sa pagtindog. How about diri sa center? Natay mga first timers. Wow! Woo! Hallelujah! Thank you. Please remain standing. How about diri nga side? Ito mga first timer. Wow! Woo! Thank you. Salamat kayo. Once again, welcome sa Happy Church. Nalipay kayo miug dako nga nakikauban mo namo sa pagsimba sa Ginoo karong buntaga. I believe nga dunay dako kay nga giandam ang Ginoo para sa inyo ha, no? Para sa ato ang mga first timers this morning. And in behalf sa ato senior pastors, Pastor Relita, uban sa ato mga leaders, welcome kaayo, no, sa Happy Church. Okay? Once again, church, pwede ba nga ato silang i-welcome sa count of 3? Tanan mo ingon og welcome to Happy Church. Okay? 3, 2, 1. Welcome to church. Thank you. Daghang kayong salamat. So, pwede na mo makapanglingkod. And also sa mga nag-invite po nila, salamat po kayo sa inyong pagsugot, no, sa sugo sa Ginoo. I know nga ang Ginoo magpanalangin sa inyong pagsugot. Amen? Okay. Also, napunta yung mga, if this is your first time sa ato ang naa sa online, so pwede ka maka-comment diya sa comment section or comment box. First time, aron doon na po'y maka-abi-abi sa inyo ha. No, invite, maka-follow up, no, sa imuha sa ato ang naa sa online. Okay? Thank you so much. And ito yung mga highlights this week. Sa pulong sa Ginoo. Amen. So, ang magdala sa pulong sa Ginoo, usa sa ato ang pinaka palangga, no, buutan, uptik, no, senior pastor, Pastora Lita Aliman. Sa June. God is good. Kumusta man mo? I
I am. Okay, ready? I am blessed. Ready, go. I'm prosperous. I'm healthy. I'm wise. Wow. Mga lalaki. Very good. Ang mga babae. Ang tanan, kanang dunay conviction bitaw nga, kini ako yun eh. Ready, go. I'm healthy. I'm wise. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes. Ang atong confession, baliko na ako. Ang atong pagsugid, dako kayo nagkahimuan sa atong personal nga kinabuhi. No? Mahitabo na, uban ng conviction sa Espiritu sa Ginoo, mahitabo na unsa atong gisugid. Okay? So before the Word of God, gusto na kong mapahibalo, sa opening sa atong school, doon na tayo eskwelahan diri, Christian school yun ni siya. Dili ni siya pakapin ang Biblia kundi main na siya, no? Ang tanan nga kuan kanang gigikanan sa math, sa science, social studies, sa Filipino, English, founded sa word. Ang Biblia mo ay pundasyon, no? So gitawag ni siya School of Tomorrow. Mag-announce ko sa ato ang kanang registration, pwede nang maka-enroll. Doon na natay 16 enrollees as present karon, bisag online, no? So kuan kayo kanang sulit kayo para sa mga estudyante ninyo tungod kay mahimo silang founded sa pulong sa Ginoo. Ato enrollment magsugod sa Monday. Summer po, magsugod po sa Monday, 1 month ang summer. Classes starts on August. Admissions for the school year 2021-22 is June 14. So, mga porte magupunang pula ha. Summer starts Monday po, June 14. Then, classes starts on August 2. August 2. Kaya nag-start mangguta og July. No? So, maka-start ang uban, wala pa may end sa ilang klase, pero kita mag-start na ta sa August 2. So, inquire lang sa church, kaya doon ay privilege ang taga-simbahan para pagpa-eskwela sa ilang mga anak. Dako kay ni siya og pundasyon sa inyong mga anak, ang pulong sa Ginoo, ingon ang Biblia, train your child in the Word of God. No? Samtang bata pa sila, i-train sila, no? Kay dili na mawala gikan kanila. So daghan na graduates diha, nanay mga hapit na mag-doctor, nanay mga professionals nga nakahuman sa atong school. So welcome mo, ato lang mo to sa office, no, para maka-inquire mo sa unsay buhaton para sa enrollment. Okay? God is good. Amen. Now bisag online ta ang atong mga kuan kanang atong mga cell groups, ang uban nag-online, pero salamat sa Ginoo, connect gihapuntas usag-usa. Tungod kay importante karon katapusan kapanahonan, do na kay makakauban sa imuhang biyahe sa Kristohanon nga kinabuhi. Okay, please manindog mo mga igsoon for the Word of God. Nagpahibalo man tong Samsuri ko mag-brown out. Salamat nga wala madayon. Okay. Dirita sa Acts of the Apostles. Sa Bisaya is buhat. Acts chapter 16 verse 25 to 26. Buhat buhat kapitulo 16 25 ngadto sa 26. Basaon sa nako sa English diri sa NLT. Around midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the other prisoners were listening. Suddenly, there was a massive earthquake, and the prison was shaken to its foundations. All the doors immediately flew open, and the chains of every prisoner fell up. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo o si Silas nag-ampo og nag-awit. Ang tanan mingog nag-ampo og nag-awit. Thank you, Lord. Og mga pagdayeg ngadto sa Dios. Og namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit ang tanan, unya sa kalit. Milinog og kusog.
nakatayog pag-ayo, bisan sa sukaranan, pasukuranan sa bilangguan, ug nangaabli ang tanang pultahan, ug nangatangtang ang tanang mga kadina sa tanang binilanggo. Let's pray. God, thank you. Salamat, Ginoo, nga dili lang ampo, di lang pagdayeg, kundi conviction diha sa prayer ug sa mga pag-awit. Lord, mo abot na mo ang pinadayag. What a powerful weapon. Unsa ka gamhanang hinagiban ang pag-ampo ug mga pagdayeg. Salamat, Ginoo. Kung padayon ka pagtudlo namo sa mga butang nga importante kaayo, alang ka namo nining katapusang kapanahonan. Imo ming gi-equip, Lord, imo ming giandam for a battle. Ang usa ka gubat nga di namo makita, pero naa ka, kauban ka namo. We are not alone. God, you are with us. Thank you, Lord. Magministeryo ka sa imong pulong. Nang wala ka buhat, magbuhat. O ang wala, nagbuhat, magpadayon. Nga nakahibalo, nga ang ilang gibuhat. Dunay kahimuan diha sa imong kingdom. Dalaygon ka sulay katapusan. Himayaon ka sa mong taliwala, pinagi sa imong pulong. Sa gahom sa ngalan ni Jesus. Antanan mong singgit og hallelujah. Amen. Lingkod mo palihog mga igsoon. Magisgot ko may tungod sa ani nga topiko. Our powerful weapon / or prayer and praise. Atong gamhanan nga hinagiban, pag-ampo o pagdayeg. Okay. Ang mga nasod sa kalibutan, naglumbaay og himo og hinagiban, aron na ay isukol or idepensa sa ilang nasod. Ang right ba ko, igsoon? Okay. Ang uban, moderno na kaayo, ang ilahang gihimo. Di na kaayo sila sa mga pusil or armalite, but sophisticated na kayo, modern na, missiles na, ug mga rocket na. No? So, inana karon ang pag-andam sa mga nasod aron mo atake or mo depensa sa ilang nasod. Igsuon ko diya sa Ginoo, kung kini mga nasod sa kalibutan nag-andam aron naay isukol ug aron dunay idepensa ang ilang teritoryo, kita pod katawhan sa Dios. Kita pod gihatagan pud ta og gamhanang hinagiban sa Dios aron isukol ug depensahan hang atong kinabuhi nining kalibutana nga mangitngit kauban sa Dios. Kinahanglan nga ingon nga katawhan sa Dios, andam ta kanunay, ang tanan mo og kanunay. Andam ta kanunay, musukol ug mudepensa uban sa espirituhanong hinagiban nga gihatag sa Dios kanato. Maayo man nga adlaw, good or bad days nga atong ma-experience diri sa kalibutan before the coming of the Lord. Sa dihang ato ni siyang gamiton, atong makita ang milagro o gahom sa Dios magapamuhat sa atong kinabuhi o sa atong palibot. Karong buntaga magisgot ta sa usa ka panghitabo sa Bible, usa sa una kabasa na kaani, it's a known story no sa duha ka Kristohanon, matud pa sa uban nga mga writers nga usa ka sugilanon nga sukad-sukad sa Christian world, kuan kayo ba kanang dako kayo og impact nga nahitabo. Hinubay ni Paul ug ni Silas. Usa ka adlaw sa ilang pagpagamit sa Ginoo ingon nga missionary dito sa Pilipay. So kaning ilang experience magdala pud ni nato og kanang impact sa atong life nga kung nahitabo ni sa ilang panahon, the same God nga ilang gialagad mao ang Dios nga atong gialagad karon. So ako sang tan-awon ang hinubay nga unsa ning power gahom sa pagdayeg o pag-ampo. Diri sa verse 16 nagsugod,
Usa ka adlaw ni ana, nagpaingon si Silas ug si Paul sa dapit nga alampuanan. Ato pa, usual na nila, lifestyle na nila ang prayer. Gisugat sila sa usa ka ulipong babayi nga gitugahan sa yawa ug gahom sa pagtagna sa umalabot. So manalagna ning babayihana. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tao, nakasapi pag-ayo siya. Nakasapi pag-ayo ang iyang agalon. Dayon misunod siya kang Pablo ug kanamo si Silas nga nagsinggit. Nag-advertise siya. Kaila gyud ang yawa sa katawhan sa Ginoo. Ingon dayon ang babaye nga gigaman sa yawa. Kining mga tawana sulugoon sa labing halangdon nga Dios. Nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan. Right? Because mao nang ginabuhat ni Paul ug ni Silas. Verse 18. Iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw hangtod nga gisamukan si Pablo ug milingi kaniya ug giingnan ang espiritu. Sa ngalan ni Jesucristo, gula gikan kaniya. Ug migula dayon ang espiritu. Sa diha nga ang agalon, mga agalon sa babaye, nakaamgo nga dili na sila makasapi. Gidakop nila si Pablo ug si Silas. Ug gidala ngadto sa hukmanan. Verse 20. Unya sa dito na sila sa atubangan sa mga maghuhukom, sa maghuhukom nga Romanhon, ang mga agalon sa babaye miingon. Kining mga tawana, mga Hudiyo, ug nagsamok-samok sila sa atong nasod, sa atong syudad. Nanudlo sila mga pagtulunan nga supak sa atong balaod ug gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod niini. Miapil ang mga tao sa pagdagmal kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga bisti ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga bunalan sila. Human sila bunali pag-ayo, grabe pag-ayo pagyud ang bunal, gibilanggo sila ug gisugo ang gwardyas nga kasundaluhan gisugo ang gwardya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibutang sila sa gwardya ngadto sa kinasuukang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. So mao ni ang story ni Paul ug ni Silas. Naingon ani sila kay nagbuhat sila sa kabubuton sa Dios. Verse 25 ang Bible nag-ingon, sa hapit ng tungang gabi, around midnight, mao ni ang gibuhat ni Paul ug ni Silas. Si Paul ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdayeg ngadto sa Dios. Igsoon, kining mga tawhana nagtuman sa kabubuton sa Dios. They are missionary. Nagdala sila sa mayong balita, mahitungod sa kaluwasan sa Dios. Ug ang yawa di gyud gusto nga ang mayong balita mukuyanap no mo spread pa gyud. So kung mahimo pugngan gyud sa yawa ang good news. Ug kining babaye nga nahimamat ni Paul ug ni Silas, kaila gyud ang yawa kinsay mga alagad sa Ginoo. Nag-advertise pa gyud sila mahitungod ni Paul ug ni Silas. Ug mayong ko sa imuha, ning suffer sila pag-ayo sa kamot sa mga Romano ug sa mga katawhan dito sa Pilipay because they were doing the will of God. Mingon ko nimo karong gabi, karong buntaga, bisag nagbuhata sa kabubuton sa Ginoo, moabot nato ang gitawag og midnight. Sa tungang gabi sa atong kinabuhi. Dunay tungang gabi sa matag usa ka nato. Unsa man ang tungang gabi sa matag usa ka nato? It might be suffering. Siguro mga pag-antos, doon na kay gipasan, doon na kay giantos, doon na nakapektar sa imong pagbati. Okay? It might be trials, mga pagsulay sa imong kinabuhi. Siguro balatian, siguro kakulangon,
Siguro dunay kagubot, may abot sa imong kinabuhi. Siguro pain, no? Suffering and pain, susama ra na. Siguro uncertain. Karong panahon na, walay kasiguruan ang atong gipuy-an sa kalibutan. No, siguro, niabot nimo ang fear, kahadlok. Siguro niabot nimo ang worry. Doon na kay kabalaka. Unsa ka ang ugma. Unsa kay may tabo 2020, 2022. Uban pa, nga matubang na to, o atubangon na to, samtang niya pataaning kalibutan na nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Si Silas o si Paul, misinati og midnight sa ilang kinabuhi. Unsa ang ilang gi-experience sa ilang lawas physically. Siguro dili siguro may tabo sa tuwa nga ingon ani ang ato ang abuton sa diyang nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo, no, nagtininuod ta sa Ginoo, nagkinabuhi tang tarong sa Ginoo, no, nag-win souls ang disciple ta. Di siguro ni maong atong experience sa netabo ni Silas ug ni Paul nga gibunalan sila. Okay? Dayon gikadinahan pagyud. Giakob ang duha ka tiil, gipriso, gibanlog sa pinakasuok nga dapit sa prisuhan. Kung tanawon nimo sa tinawhanon, si Paul o si Silas, human sila kulataha sa daghang mga tao, ang ilang lawas, pertig yung kapuya. Dili sayon kung dagmalan imong lawas, apektado gyud ang imuhang sulod. So, akong giuna-una nga sa tinawhanon nga pagtanaw, si Paul o si Silas, gikapoy sila pag-ayo. Sakit kaayo ang ilang lawas. Basin katong panahon na wa pa sila'y kaon, gigutom sila. Giuhaw sila. O kung una-unaon pag yun nimo pag-ayo ang ilahang naagian. Miagi sila ato tungod kay nagbuhat sila sa kabubuton sa Dios. Mahimo unta nga mobati sila og self-pity. Bati unta sila nga makaluluoy sila sa ilahang naagian. Siguro siguro sila mahimo pud sila mangutana, maka-question sila. Oh, nagkuan mo unta ta imo ato mo untang gisang yang mga anong nahitabo? O siguro kung kita tinawhanon, mureklamo sila. Magbagulbol sila. Ug magmahay sila. Nganong mikuan pa sila, misulod pa sila, o mikuan pa sila, nagpagamit sila sa buluhaton sa Ginoo. Apan mga igsoon, wala na nila buhata. Wala sila'y, kung imong basa ng Biblia, walay reklamo, walay bagulbol, wala lang. Nahimo silang mga tao nga nakabalo sila kung nganong gibuhato nila ug kinsa ang ilang pinakaagalon sa ilang pagbuhat ato. Okay? So, imbis sila mo salpite, imbis sila magbagulbol, imbis sila magreklamo, unsa ilang gibuhat? As usual. Bad days, good days, they were praying. Nag-ampo. Wala lang sila mag-ampo nga kuan kanang nag-ampo nga kanang wala lang nga pag-ampo kundi grabe silang prayer ug giubanan pagyud nila ug pag-awit. Nag-ampo, nag-awit. Wa ko kabalo pila ka oras nilang inawit ug ampo. Wala nila baliha ang kakapoy, ang sakit. Wa nila baliha ang kagutom ug kauhaw. Kabalo sila sa gahom nga naa nila na kinahanglan mag-operate atong panahon sa ilang kinabuhi. So, nagdahig sila ug nag-ampo sa Ginoo. Abi nimo igsoon, samtang this is one of my devotional nga nabasa akong nasulat sa ako ang Book of Dreams. Abi nimo igsoon, ingon ko nimo ning buntaga. Base nakasinati kag midnight sa imong life. Matag usa ka nato nakasinati ta. Kay samtang niapata sa kalibutan, niining kalibutan nga naadiri ang yawa, naadiri ang klase-klase nga mixture ba of
og experience nga atong giatubang everyday. Kung wala ka ka-experience, or siguro karon nagsinati ka, or kung wala pa, assure ko nimo nga makaatubang yun ta aning tanan, tungod kay, ni apata aning guba nga kalibutan. Though we are doing the will of God, bisan og nagtininuod ta sa Ginoo, still makaagitaan itong kay duna po'y katuyuan ang Dios nganong moagitan ini. Akong pag-ampo nga kining giagian ni Paul ug ni Silas, mahimong kadasig na to. Mahimong dunay conviction sa sulod na to. Ug makapahinumdum ka na to. Unsa ka importante sa Dios ang pag-ampo ug pagdayeg. Aron sa dihang, mahimo ni natong kinabuhi. Kay this is God's way. No? Usay ang pamaagi sa Ginoo, lahi gayud sa pamaagi sa tao, no? So, tungod kay pamaagi kay kanimo ay pamaagi sa Dios, aron ikaw ug ako nga anak sa Dios, katawhan sa Dios. Makaatubang ta, we can face tomorrow, we can face today. Maatubang na to ang karon, pagsulay, kasakitan, pagkinahanglan, makaatubang ta nga madaugon ug makapadayon sa pagsunod o pagbuhat sa kabubuton sa Diyos. Ug napaylas, mahimo pagyutang panalangin sa uban. Unsa ka powerful ang pag-ampo o pagdayeg. Pero wala pa ni maabot sa imuhang una-una nga unsa raning pag-awit, unsa raning pag-ampo. Pero atubangan sa Diyos, usa ni siya kagamhanang hinagiban sa mga katawhan sa Diyos. Kining pagdayeg o pag-ampo, pirmi na gyud din natong nadunggan. Kay gitudluan gyud ta about prayer. Gitudluan gyud ta about praise. Gibuhat gyud na nato, doon na tayo Saturday prayer, gi-encourage na to sa cell group ang prayer, then kung muanhita diri, mag-awit ta sa Ginoo, gi-encourage po ta nga mag-devotional sa atong balay, mag-awit sa Ginoo. Dili na ni bag-o para sa matag usa ka nato. Apan ang pangutana, gibuhat ba ninimo? Salamat sa nakaamin. O kung nagbuhat ka ani, consistent ba nimong gibuhat? Sama ni Paul o ni Silas. No? Good days, bad days. No, kanang padayon nilang gibuhat ang ilan ng ginabuhat kay kabalo sila sa gahom ni ining pag-ampo o pagdayeg. Or, basin gibuhat ninimo sa una, pero gikapoy na ka, miundang na ka. O wala ka nabuhat, kay wala ka kabalo. Unsa ang gahom sa pag-ampo o pagdayeg. Kayo sa kay, kung di ta kabalo, unsa epekto ana, why do it? Diba? Okay. Pat karong buntaga, pahinumduman ta, kung unsa gayud kagamhanan nga hinagiban kining duha kaning pag-ampo o pagdayeg. Alang sa nagbuhat na niini, padayon, malandagan pa kagdugang, ma-reinforce pa og dugang sa imuha. Yes! Naani da yung epekto. Continue ko pagbuhat niini. Kay aminado kayo ta everyday. Mix kaayo ang kalibutan doon ay ang atong gipuy-an kung tanaw na to ang weather, tingulan, ting-init. Amen ba? Ato pong life usahay maayo, good days, bad days, mix up ang life diri sa kalibutan, na ay ups, na ay down, taas kaayo, nindot kayo ang kuan sa negosyo, pagkahuman na kuan ang wala nay kita, no? No, kanang nakapaeskwela tag nindot ka eskwelahan karon mo kuan na, no, good days and bad days, happy days and crying days. No, experience na nato diri sa kalibutan. Makaagi ta tanan ani igsoon. So, naiadlaw nga gikan sa bad nahimong worse. O kanang bad na ning grabe pag yun. No? Natangtang sa trabaho, wa pag yung kitag trabaho. Pero wala nimo dam mga pangitabo miabot sa imong kinabuhi. Mao na nga ang drive diini nga
power weapon sa Ginoo is nga makapadayon ta. Mahimo ni natong paagi sa kinabuhi ang pagampo o pagdayeg aron maandam ta kada adlaw kung unsay atubangon nato. Mas nindot nga naana kay depensa daan kaysa naana aya pa kamo depensa. Hello. Wala na sa sultian nga mas maayo tong prevention than cure, di ba? Mas maayo nga naa naga-prevent na ka kaysa tambalan pa ka. Kanipod nga weapon sa Ginoo is mas maayong gibuhat na to sa good days kay pag atubang na to sa bad days, murag wala lang, murag di lang bad days because mauna na ang imuhang gibuhat sa imong kinabuhi. Atong tan-awon mga igsoon, ang two powerful weapon nga nahimong experience ni Silas ug ni Paul, grabe kayo ang nahitabo no dito sa prisuhan. Okay, tanaw na to, number 1. Duhara ni. Number 1 is prayer. Ang tanong prayer. Sa Bisaya, pag-ampo. Ang tanang lalaki mingog prayer. Mga babaye. Amo hinay man kayo. Ang tanang mo singgit, prayer. Yes, prayer. Abining prayer, Lord. Kitang tanan kabalo gayud nga ang Diyos mutubag sa pag-ampo. No doubt, God answered prayers. God answers prayer. Pero dili sa ato ang kondisyon na siya'y timeline. When siya mutubag sa mga pag-ampo. But rest assured, God answers prayer in many different ways. Sa lain-lain nga, paagi ang Diyos mutubag. Mangutana ko nimo, unsa ang prayer para sa imo? Para nako, ang prayer, pagpahinumdum ka nako, nga ako nagsalig sa Diyos, usa nga kasaligan, usa nga ligon nga tore, usa ka dalangpanan, ug usa nga makahimo sa tanan. For me, prayer para nako, is pagpahinumdum nako, balikon ha, pagpahinumdum nako na nagsalig ko sa Diyos. Ikaduha, for me, prayer encourages me every day. Ang pag-ampo mo padasig nako kada adlaw. Ang pag-ampo mo pataas akong pagtuo kaniya. Sa to pa makalift up sa akong spirit ang prayer. Ang pag-ampo para kanako mohatag og focus ngadto sa Dios. Straight focus ang Dios mo gigikanan sa tanan nako every day. For me, prayer strengthen my spirit. Para nako wa ko kabalo para sa imuha. Unsa imuhang panlantaw about prayer. Naay sinultihan, inagayngon, nganong magkabala ka man ka, nga pwede man kang muampo. Why worry when you can pray? Usay malimot ta, usay palimtan pud ta sa kaaway, sadyang mo atubang ta, ug mga dili maayos ang kinabuhi. Makalimot ta na ang prayer. Instead, mauni ang ato ang sitwasyon, magbagulbol ta, mo reklamo ta, mo biha ta sa Ginoo. Instead, to pray. So, igsoon ko diya sa Ginoo, prayer is also one-on-one with the Lord. Prayer is a time on one-on-one with the Lord. Kabalo ba ko nga ang Diyos na sa tanang dapit? O pwede ka maka one-on-one sa Ginoo? Ingon ang Biblia sa John chapter 10 verse 25. John chapter 10 verse 27, sorry. John 10:27. Ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagsunod kanako. Okay? Kinsa may karniro sa Dios dire. Ang Biblia nagingon, ang akong mga karniro mamati sa akong pulong.
So you are here, karnero ka sa Diyos, naminaw ka sa instruction sa Ginoo. Gusto sa Ginoo, hatagan kag instruction, hatagan kag unsay buhaton nimo, kay God is concerned sa tuwa. O gingon siya, di lang ka namati kaniya, kung dili, nagingon pagyud siya, nakaila ako kanila. But pasabot, sa diyang mag-one-on-one ka sa Ginoo, sa diyang makikistorya ka sa Ginoo, God, nakaila nimo. Kaila siya nimo, why? Gidawat man nimo siya sa imong kinabuhi. Na imo man siyang kaparte sa imong kinabuhi. O gingon siya, og sila nagsunod kanako, they follow me. Unsa kung instruction buhaton nila. Mauni ang mga karnero. Ang karnero nga mutulibag, bag-rebuild din na. So, igsoon ko na sa Ginoo, God wants to listen to us. Gusto siyang maminaw na to. Gusto siyang makadungog sa tingog sa iyang mga karnero. Di lang sa panahon nga nagkinalagtabang, kundi everyday, kung mahimo, gusto ang Diyos makadungog sa tingog sa mga katawhan niya. Matthew chapter 11, verse 28 to 30. Matthew 11, 28 to 30. Duol kamo kanako. Ang tanan may og duol. Kinsa naging og duol? Ang Diyos. And siya, come to me. Di po pasabot nga, nakadihat din mo doon. Put pasabot, pray. Come to me. Pray. Kamong tanan, gikapuyan, gibugatan, sa inyong gipasan. Unsay promise niya, papahulayon ko kamo. Umari kamo. Unsay malimot ta. Dagkang kaitang problema. Usay, bisan o Kristohanon, makauna-unag di mao. Ato ko sa kong barkada, mag-inom, mag-kuan, ato maglaag-laag. Usay, lain kayo ang atong way of pag-atubang sa usaka kanang atubanguno nato nga dili maayo. Pero ang Diyos ayon siya, come to me. Duol lang nako. Kakapuyan ka. So pa, gibugatan ka sa imong gipasan. I will give you rest. Tagaan tagagpahulay. Isangon ang akong yugo. Unsa niyang yugo? Insya sunda ko. Kay malumo ako. Mapaobsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo ug gaan ang akong ipapasan kaninyo. Prayer is very simple. Dili ni siya bugat. Isa kung yugo akong gipasangon ninyo. Just pray. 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 Doon lang nako. Because naa ang Diyos 24/7 maduulan nimo. Igsoon ko sa Ginoo, walay bugat. Walay dakong problema, walay kaguol nga atong ihatag kang Ginoong Hesus kung muduol ta kaniya nga dili niya kaya. Andam siyang muhatag natog pahulay. If He carries the world, He will carry you. Kung ang Diyos faithful, hantod karon, wala pa mapuo ang saging, wala pa mapuo ang mga mais o gumay, nakakaon pata since creation. Unsa ka faithful si Lord nga atong gialagad. Adunay usa ka tawo nga ngalan niya si Joseph Scrivens. Kaning tawhana knows the power of prayer. And I know you know the power of prayer. Ang naiuban nato diri or kasagaran nato kabalog yung taon sa ang gahom sa prayer. Usa ni mga tawana. Kani siya ang gahom sa prayer, mo'y nagpalikon kaniya, taliwala sa loss sa iyang kinabuhi. Dunay nawala sa iyang life. Maminyo na unta siya, ang iyang pangasawunon, maminyo na sila anang adlawa. But before that, sa gabi before the wedding, ang iyang pangasawunon nalunod o namatay. Dili lang na from bad to worse, iyang mama, nagdaot ug misangko sa dili maayo. Pero sa diyang sa pagdaot sa iyang mama, gisulatan niya iyang mama og usa ka poem. Ingon iyang poem nag-ingon, what a friend we have in Jesus. Unsa kaning natay higala nga si Ginoong Hesus. Ug gikanta ni siya usa ka himno nga nag-ingon, oh what peace we often forfeit.
Oh, what needless pain to bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Ngano daw nga nagpasan ta og kasakitan og nagpasan tag mga kabugaton nga unta ang Dios makahimo man sa pagtabang nato og makahatag og pahulay nato kung mag-ampo ta. So kabalo siya sa power sa prayer. Wala makatandog niya ang panghitabo nga miabot sa iyang kinabo. Hinuon, nakakaplag pagyud siya dugang pagkailang. Unsa ka, higala si Ginoong Hesukristo. Nga sadang muduol ka, dunaa pa ng kabugaton nga imong giatubang, dunaa pa ng problema nga imong tubang, wala pa nang mawala nimo, but ang kalinaw nga gihatag sa Dios nimo, dili gyud nimo masabtan. Peace beyond understanding. Imo gyud ang ma-experience sa dihang muduol ka sa Ginoo. Igsuon ko diha sa Ginoo. Ingon nga ang pag-ampo mo'y able, ang prayer is pag-able sa linya sa presensya sa Dios. Okay? Ang pag-ampo maoy atong able nga linya to the presence of God. Kining prayer, ilabi na gyud sa atong panahon sa pagkinahanglan, no? Mahimo ni nato siyang kinabuhi. Kay ang prayer, dili na kinahanglag wifi. Ang prayer, di na kinahanglag internet. Ang prayer, bisag brown out, dili nagsapayan. Wala na kinahanglag load ang prayer. Hello? Wala kinahanglang signal ang prayer. Why kinahanglang cellphone ang prayer? Only faith and your mouth. Mauna ang power sa prayer. Usahay magpadagtabang sa atong kuan, usahay magsenta niya walay signal magbalot aguan. Kay kinahanglan patag signal kinahanglan internet para makatabang ang uban. But niya ay walay cellphone, di na kinahanglan cellphone, di na kinahanglan internet, di na kinahanglan signal. Prayer, igsoon. Kay balo si Paul og si Silas, kay nga ilang kinabuhi nagtuyok sa prayer. Ilahang life every day is prayer. Kabalo sila aron makaatubang sa demonyo o sa mga pagsulay sa kinabuhi. Ang hinagiban is prayer. Mo nang wala isapayan sa panahon sa kalisod, sa problema kahayahay, nagampo sila. Ikaw o ako, we need a life of prayer. Kinahanglan gyud ta ani. Niya na ta sa last of the last days. Ayaw pag confidence imong kaugalingon. Ayaw gyud pag kumpiyan, ayaw gyud pag kuan sa imong kaugalingon. Akaya ni nako, pwede ra ni nako. No, igsoon. Ang Dios ra ang mingon nga kaya nako ning tanan. Ningon Santiago 5:13 to 16. Nagdawat ka igsoon? Are you receiving? Mabutang sa imong kasing-kasing, mabutang sa imong una-una, nga di ay hamay-hamay ang prayer. Di ay ni siya usik-usik sa panahon ang prayer. Ang ingon ang Biblia, Santiago 5:13 to 16, kung may nagkalisod-lisod kaninyo, paampo asya sa Dios. Ang magmalipayon, paawitag pag-awit sa pagdayeg. Kung adunay nang mga sakiton, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia, sa simbahan, aron magampo kaniya, sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya glana. Ang maong pag-ampo nga ibanan sa pagtuo, makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mo pahiuli kaniya sa maayong panglawas, ug mo pasaylo sa iyang mga sala. Busa, pag sinugaray kamo sa inyong mga sala, ug pag-ampo alang sa usak-usa. Ang tanan mingog pag-ampo sa usak-usa. Yes! Maunay pinaka-importante. Maunang naitay cell group because we prayed for one another. Then padayon nag-ingon dire. Pag-ampo alang sa aron kamo mga ayo. Kay ang pag-ampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. Imong pag-ampo gipaabot sa Dios. Ang imong pagsulti gipaabot sa Dios. Prayer of faith. Dili ka ng pag-ampo lang, kuan lang ka nang kakabalo nga, unsa day ka epektibo ang prayer. Kabalo kang ang prayer mo abot sa trono sa Ginoo. Kabalo ka ang prayer mo imong linya para ang gahom sa Dios mamanifestar sa imong kinabuhi. Doon na sa kabata. Wala kabalo ang iyang papa
nga dito dai siya nagdula sa bumper sa sakyanan sa iyang papa. Yang papa nisakay sa sakyanan para mulakaw na. Wa siya kabalo nga ang bata dito sa bumper naglingkod-lingkod. So pag-andar magani kay hinay ang pagpaandar sa iyang papa. Ang bata nakabuhi dito sa iyang gilingkuran. Pero nakakapyot siya sa bumper. Ug samtang nagdagan ang sakyanan, ano siya, naguyod siya. Kaya nagbitay naman siya, naguyod siya. So nisyagit siya. Syagit siya siyang papa. Tungod kay nangagalos ng iyang mga paa. Pagkadungog sa iyang papa, gipahunong daw niya iyang sakyanan, dayon nanaog siya. Iyang giadto ang iyang anak. Isya nak, ano wala man kamubuhi sa bumper? Noon sa nagkagalos-galos na noon ang imong paa. Unsay sulti sa bata? Pang nakabalo ko, nga sadyang musyagit ko, makadungog ka ug makakita ka nako. Ingon na ang Diyos. Sadyang musyagit ka, sadyang mutawag ka, ang Diyos makakita ug makadungog nimo. Dili nato tugutan ang yawa nga kuan nato, mo padahik nato nga mga samad pata ay pata manawag. Di nato tugutan ang mga pagsulay o mga atubangon nato nga mo kuan sa ato mo damage sa atong Christian life. God is concerned sa ato Kangawa sa Dios ato ang bugtong lang paagi is duo lang ni. Duo lang ni. Prayer is pakigsulti niya. Isulti lang. Unsa imong gibati, unsa imong giatubang, just talk to Him. Adlaw, dedicate imong trabaho sa, i-dedicate imong kinabuhi sa Ginoo. Unsa imong isulti sa Ginoo, just talk to Him. Prayer. Ingon siya diri sa Jeremiah 33:3, sampita ako, ug tubagon ko gayod ikaw. Magbabalak pod si Jeremiah. Sampita ako ug tubagon ko gayud ikaw ug ipadayag ko kanimo ang kahibulungan ug katingalahang mga butang wala pa nimo masayre. Sa to pa, prayer is an experience with God. Amen. Dunay mga butang nga sadyang atong maisugon natong isulti sa Ginoo. Makita nato. Dunay di ay mga butang wa pa nato masayre. Nga masinati nato. Because ang power sa Ginoo magalihok. Unsaon nga ang bad day mahimong good day? Pray. Amen? Unsaon nga ang pagsulay, gaatubang ka, mahimo ni siyang murag wala lay pagsulay. Is pray. Sa di mo abot ang bagyo, pray. Tingulan, pray. Tinginit, pray. Every day, pray. Kay murag di nakamadutlan. Amen, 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 amen. 1 Thessalonians 5:17. 1 Thessalonians 5:17. Never stop praying. Ay gyud hunong og sampit sa Ginoo. Muhunong kag sampit sa Ginoo, hunong pod imong ginhawa spiritually. Mahimo kang spiritual dead. You are dependent sa imong kaugalingon. Ang tao nga dili may nampuon, nagsalig siyang kaugalingon. Bisag naa pa nimong tanan, you need God every day. Ayaw himo ang gamay ang prayer, tungod kay prayer of faith move mountains. It can move the hand of God. Mabitaw ngingon si Jesus, ani nga iglesia to niini nga bato tukuron ko ang akong iglesia og ang gingharian sa impierno dili mo lampos. O kung ang church mo unsay gapuson sa church diri sa kalibutan ginapo sa langit, unsay buhian diri sa church sa kalibutan buhian sa langit, naa nato ang pultahan, ni anato ang Yahweh. Nagbit-bit tag Yahweh. Unsay imong gapuson, gigapos nako ang espiritu sa kuan kita gyud maka-intercede, gihatag na sa church. Kinsa ang church? Ikaw, ako. Gitagaan tag power Yahweh. And that key is prayer. Gamito nato. We are in the last of the last days. Atong kaaway ka COVID dili makita.
And prayer is the best weapon nga gihatag sa Dios kanato. Number 2. Kay tanaw na tong resulta sa gibuhat ni Paul ug ni Silas. Una, nag-ampo sila. And number 2, they were singing to the Lord. Nag-awit sila. Nagkanta sila. They were offering praise and worship to the King of Kings and the Lord of Lords. Para kanako, para nimo, unsaman imong experience sa imong pag-awit sa Ginoo. Para nako, gusto ko para nako. Because para nako, ang pag-awit sa Ginoo is pag-abli sa langit para sa ako. It's opening heaven for me. Nakauna-una mong ko sa una mga 1980s. Mga 80s, dili 80s, mga 60s. Uso pa bitaw kayong harana? Mangharana? Wala na mo kaabot. Mangharana ba? Kanang mga lalaki ba? Mangharana, kadlawon, ana. Kanang mangharana, manganta na sila. So, kung katong giharanaan, nahigugma sa nang harana, mga ablig yung nagbintana. Kay gustong maminaw sa nagkanta. Ang kilig-kiligon siya kaya ang nagkanta iyang hinigugma. Ikaw na gyud ko ana, because God nga atong awitan, He loves us. Ug sa dihang mo kanta ta, ablihan niya ang langit para makadungog siya sa imong pag-awit niya. Imagine, nagkanta ka sa tag-iya, sa langit ug sa yuta. Nagkanta ka sa tag-iya sa imong kinabuhi. Nagkanta ka sa usa, naghatag nimo ginhawa. It's open heaven. Abli ang langit. God is listening. Maminaw ang Dios sa imong pagkanta, inubanan sa imong paghigugma. Wa lang ka nagkanta-kanta diha nga nagkanta, naiuban nga magkanta-kanta sa ta, sa di pa ta magsugot, say magkanta-kanta. Mura man binata. Let's sing to the Lord. Kanta sa Ginoo with all your heart. Kaganino wa ko mahuman igsoon sa pagkanta sa Ginoo, grabe yang gibuhat. Kuan kayo ba? Intimate kayo ba? Kanang kinasuluran nga namuhat ang Ginoo. Para nako nakaabli sa langit, gamahan ang presensya sa Ginoo, sa diyang mag-awit ka sa iyaha, hupayo niya tanan sa sulod nimo. Hallelujah! Wala lang kabalo. Sa diyang giawitan nimo ang King of Kings, ang imong mga kaaway, imong pagkinahanglan, imong kabalaka, imong tanan nga nasa imong mga wala na siya. Enemies will flee in the presence of God. Hallelujah! Healing, deliverance, mag-abot. Siguro nimo, di ka aware, you just sing to the Lord. Gakanta lang kayo because you love the Lord. You love to sing to the Lord. Pero dagkanda ka sa gibuhat sa imong palibot. Dagkanda ay siyang naaday ng lihok po di ay siya in behalf sa imo. Igsoon, hallelujah. Unsa ka powerful ang pag-awit sa Ginoo. Ingon ang Psalms 34 verse 1, Salmo 34 versikulo 1, I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth. Akong panalanginan ang Diyos sa tanang panahon, mapadayunon ang akong pag-awit ngadto kaniya. Ang tanan mingog mapadayunon. But pasabot, nagsakit ka, na ay gahitabo sa inyong pamilya, na ay kay giatubang, nag-awit gihapon sa Ginoo. Hallelujah! Maayong panahon, ga-awit sa Ginoo. Bad times, ga-awit sa Ginoo. I will continually the praise of God be in my mouth. Kabalo, kaayo ang mga alagad sa Diyos. The power of worship. Kabalo kaigsoon, ang pag-awit is an offering to the Lord. Usan niya kapag paghalad that moves the hand of God. Makaak ang Diyos sa supernatural nga paagi para mausab ang imong sitwasyon o ang imong giatubang because of praise.
Munang ganina pagkanta, I raise up hallelujah. Grabe ko, Lord. This is it. Fighting for the enemy. Kanta. Siya, kantara, gakantara. Dili kay gakantara. Nagkanta gyud. Na ay resulta. When it comes to praise, kung mahitungod sa pagdayeg, mahitungod, ang Diyos kung sa mata sa Diyos, ang pangapagdayeg igsoon, supernatural ang buhaton niya sa imong kinabuhi. Munang ingon ang salmista, ang mga pagdayeg sa Diyos, papadayunon sa akong baba. Dili kumuhunong og awit sa Ginoo, di kumuhunong og simba sa Ginoo. Para ka na to, katawhan sa Ginoo. I pray nga ang pag-awit na to will never cease ato mga baba. Doon na to, doon ay nasa laag dito nga murag, anak ba? Sa balay, Lunes, kapoy kay ko. Sige, doorbell, pa mga mata akong mga kauban. Pertig yung doorbell niya. Sa pastora ko. So niya, sa iyo pa mong kaide. Di ba ningon ani tag-Happy Church? Man mamukaw og pastor. I bless the Lord sa mga katawan sa Happy Church. Amen? Di gyud mo disturbo sa pastor kung buntag. Pertig yung niyang panuktok. Pastora, dining gawas ko. Layo kay ko, man ko'y mas. Lagyo kami. O, unsa may imuha? Unsa man? Sa pastora. Ni alagi ko. Kay ako ning isurrender. So ning surrender nimo. Layo makikita na ko nga murag naong sa krus. Sa ako gyud ning giibot diri sa akong sanina. Kay gusto na ko nga imuha ning kuanan kanang akong isurrender sa imuha kay adlaw ron sa pagkabanhaw. Kung katok yun siguro ni palayo lang yun ko niya. Yun siya nga, nagsimba man ko sa una sa Happy Church dito sa Ubos. Yun siya, dahil ko nga, niya, nanukto ko sa inyong balay sa una, wag yung kunin mo tubaga. Wala, mananudya na. Dahil siya nga, niya, may ganit, kanitubag ko niya karon. Ingon siya, dahil siya, kinangan man utak ko sa Happy Church. Niya, kung niya, nga naman, sasaba ang good kayo, manganta. Sasabaan kay ko. Kuday ba? Kabalo ba ka unsay gawom sa mga pag-awit? Ako gyud siyang istoryahan ba? Pero ko nga kan siya kaila ani pastor ain ko cross na mauna hinungdan diha nalansang si Kristo sa cross. Ko dili ko mo dawat ana. Dili na ko na dawaton. Pauli dito sa inyo ha. Ikaw ray maglubong ana. Dili kadugay ningon na siya nga. Tagay lang kog sanina pastor Abi kay magligo ko. Gitagana ko siya sa nina. Siya, tagay po kong putos, be. Di na human among storya. Pero mga nagaingon nga, na mga tao, di isla ganahan og mga kanta. Labi na kung powerful nga praise and worship. Kanang pagkanta ba nga, kabalo bitaw kakin sa imong gikantahan, kabalo ka unsa ang gahom sa mga pagdayeg, di gyud nimo lapason imong kaugalingon nga di ka kaapil sa pagdayeg because power ang praise igsoon. Amen. Hallelujah. Woo! This is 1 Thessalonians, no? 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. In everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Ato pa, in everything, kanang pagpasalamat, usana ka mga pagdayeg, I will give thanks to the Lord. So, kini nga mga pagdayeg igsoon. Mao niyang uppermost na to nga assignment sa Ginoo. Mao ning atong kamot, atong ipataas because kabaluta nga God is higher than us. Napoy mga tao yung nganong mapunag magpataas mapuna siya sa kamot. Nganong sige mapog ipataas atong kamot, gitrain ta para kailata. Kinsay atong giawitan. Kay kani bitaw mga singer sa kalibutan, man silang kanta. Inikanta nila asa ilang kamot. Di ba? Di ba? Para asa man na sa mga tao. Kita nagkanta ba ta sa mga tao? No. We sing to the Lord. Amen. We sing to the Lord. Gitrain ta sa mga kamot. Ang benepisyo bitaw sa pagkanta igsoon. Mubo ang maging oras, no? Dali ra kas oras ay. Number 1, benepisyo sa mga pag-awit. Dunay kadaugan sa mga gubat nimo. Dunay kadaugan sa gubat diha sa pag-awit. Kabaluan ni si Jehoshaphat. Daghang nisulong niya nga mga haging harian, pila to kahari ang musulong sa iyahang diha sa Egypt o sa Israel. Pero ingon dayon si Jehoshaphat, ingon siya, human makigsabot to Chronicles 20:22.
Human makigsabot sa katawhan, nagpili siya mga tawo nga maoy mag-awit kang sa Ginoo. Grabe, no? Nga magsulog sa gradong biste samtang naguna sa kasundaluhan. Mao ni ang ilang pag-awit. Pasalamati ang Ginoo kang gugma mulungtad hangtod sa kanturan. Sadyang nagsugod sila awit og pagdaig sa Ginoo. Gilibog sa Ginoo ang kasundaluhan sa Amon, Moab, Edomia, misulong sa Huda ug naparot sila. Kay ang kasundaluhan sa Amon, Moab, nagunay pakig-away sa taga-Edomia ug nahurot na nilag pamatay ang taga-Edomia. Sila na usab ang nagunay pinatyanay hantod nga hurot sila kamatay. Sa to pa, what a powerful weapon. Sadang magdayeg ka sa Ginoo. Kaning gubat na guni. Na bagoy gubat nga nag-awit ra. Kaya kita makagubat nga, "Gi, mangantatang tanan, kay naay gubat." Yung imong kontra, pinuti, unsa pa, espada, pero lahi man ang Ginoo di ay. Siya may muaway di ay sa atong away. Buhatong na nimo magkantara ka. Magkantara kag mga libog ang kahadlok, mga libog ang kabalaka, mga libog ang mga kasakitan, mga libog ang mga pagsulay, magunay sila og ikaw libre. Sige, di man ko kabalo mo kanta, kaya bag ko, bahala kag yabag kang gahimo nimo, makadawat nimo. Siya naghimo nimo? Ang Diyos. Muna ingon si Moses, Lord, kanga man ko, nakisa nangimo mo kanga. Dumita lang na imong baba. Yabag man ko, Lord, kanta lang sa Ginoo. Siya rabi tayo mo dawat nimo. Bahala lang nakadungog og yabag ka. Basta kakanta ka sa Ginoo. Number 2, praise opens door. Nag-ablig mga pultahan. Opportunities. Kung madinayigon ka sa Ginoo, mga abli ang mapultahan sa trabaho, mga abli pultahan sa kaayuhan. Amen. Mga pinigriso sa inyong mga panimalay, nga upamakabig, maluwas. Hallelujah! Kanta lang! So kung kayo mong mama kayo pa ka maglungag, kanta lang! Gadibusyonal pa ka. Hallelujah. Mauna na itabo ni Paul og ni Silas, nanganta sila, nagampo sila, ang mga piniriso na minaw nila. Og sa dihang milihok ang gahom sa Ginoo. Nangatangtang ilang gapos na abli ang mga pultahan sa prisuhan, og silang tanan nagawas nun. That's the power of praise. Praise pulls down wall barriers. Kanang mga kuan pader, no? Naipader nga wala pa motubag sa mapag-ampo. Hello, naipader nga nagulang nga wa ko katrabaho. Unsay imong buhaton padayon lag awit sa Ginoo. Praise, pray sa Ginoo. Kay the wall of Jericho natumpag because of praises. Kanang Jericho naipader anak nagpalibot sa syudad. Gusto ang mga Hudiyo muagi sa Jericho, musulod ba? Di mo sila pasudlon. Di sila agion, kapadulong sa sayuta sa saad. Kung sa gibuhat sa mga katawan sa Ginoo, instruksyonan siya sa Diyos, palibutan lang ang Jericho 7 times. Libot, magdayeg, palibot. Kung sa kaadlaw, kapito sila magpalibot, magkanta lang sila. Grabe, igsoon. Mo na instruction, gipatingog sa mga pari ang mga budyong og sungay. Sa pagdungog nini sa katawan, naninggit sila, nahugno ang pader, ug ang tanang mga tao nanulod sa syudad, ug giilog nila ang mga kabtangan sa syudad. What a powerful weapon. Ang mga pagdayeg, unsay mga pader, unsay mga bugat, nga nagkuan pa sa imuha, naapa sa imong sulod, bugat mga kinaiya nga, nimo masabti. Idayeg na guna sa Ginoo. Every morning, good, awiti ra gud ang Ginoo. Ang imong pag-awit sa imong hinigugma, di ba naanay mga mabungkag, mga pader. Amen, igsoon. Hallelujah. Daghan pa kayo, praise opens door for God's blessing. Panalangin sa Ginoo mag-abot sa imuha tungod sa mga pagdayeg. No? Blessing of joy, blessing of peace. Panalangin sa kalinaw, may kakontento, mag-abot nimo. Salmo 16:11. Salmo 16:11, gitultulan ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag na kog tumang kalipay. Amen? Sa diyang moawit dita ang presensya sa Ginoo magpadayag sa tuwa. Tumang kalipay, daglag katagbawan hantod sa kahangturan. Salamat sa Ginoo tungod kay prayer and praise. Nagibuhat ni Paul og ni Silas, dako kaayo ang gibuhat sa Ginoo. Ang gibuhat ni Silas og ni Paul unsara
pray and praise. Ang gibuhat sa Ginoo, gipang-abli ang mga pultahan. Gitangtangan o gapos ang mga piniriso. Kung unsa kanindot katong gabi una, to kay bisan pa ang gwardya sa prisuhan naluwas because of Paul and Silas sa ilang pag-ampo o sa ilang paghay. Walay limite ang Dios sa diyang buhato nato yang paagi maghimo pud siya sa iyahang ang iyang gahom magmanifest diha sa katawhan nga nagbuhat niini. Amen. Igsoon. Sa pagtapos mingon ko nimo, igsoon, listen. Prayer plus praise equals deliverance. Ginaw ha? Pag-ampo o pagdayeg equals kagawasan sa tanang area. Deliverance. No? 1 plus 1 equals 2. Mathematics. Sa ato po diha sa spiritual. Pag-ampo, ang tanan mingon, pag-ampo, ubanan, sa pagdayeg, equals kagawasan. Why not do it? Ano di nato na buhaton. Amen? Bisan lisod nga adlaw, si Paul ug si Silas, nasa prisuhan, gigapos, gibanlod, ang Diyos uban kanila. O ang iyang gahong presente, aron paghatag og kagawasan sa mga tao. Di lang kang Paul ug ni Silas, kundi ang mga kauban niya sa karsel. Sa imong balay, basig wa pa'y nakabig. Sa imong balay, basin imong anak problematic nimo. Salamat sa Ginoo sa pagdayog pag-ampo, ang gahom sa Ginoo magalihok. Mamuhat ang Dios sa atong mga kinabuhi sa diyang mudayeg og muampo ta. God will fight for us. Ang mga pagdayeg igsoon, mga pag-awit, no, hinay man o paspas, kini pagpadayag sa imong pagtuo sa Ginoo. Ha? Pagtuo. Sa diyang mudayeg ka, human ka nag-ampo, buot pasabot, sold out ka nga ang Dios mo tubag sa pag-ampo. Sa diyang nag-ampo ka, nagpasalamat na ka sa imong pag-awit sa Ginoo, buot pasabot, kaibalo ka nga ang Dios mo tubag sa pag-ampo. Mao na nga ang pag-ampo o pagdayeg magkuyog yun na siya because it is faith declaration nga sa dihang nag-ampo ka, nagdayeg ka, nagpasalamat ka, buot pasabot, kabalo ka nga ang Dios mo tubag sa pag-ampo. Kabalo ka nga wala imposible sa Ginoo. Ang pagdayeg igsoon, ang pag-ampo, mauna ang resulta is the power of God maglihok sa ato because God cares for us. Ang Diyos concerned sa ato. Ang Diyos nanghawaan na to. He loves us so much. Mura kayo, gamay kayong paagi. Simple kayong paagi. But ang Diyos mo fight para sa ato. Manindong mo mga igsoon. God is fighting for us. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. Kinsay, mingon nga, yes, buhatonin ako. Yes, padayon kong mabuhat ani. Yes! Woo! We are in the last days, remember? No? Wala ta kabaloon sa ato bangon ugma, sa sunod ugma. But we know that God is for us. Who can be against us? Amen? Okay. Let us just pray before this. Unya na ta mag-awit at sa ating tapuson sa kuan igsoon sa prayer. Remember, listen, receive ha, hinumdumi. Ang Diyos kauban nato kanunay. Og sa dihan muduol ta niya sa pag-ampo o pagdayeg, mulihok ang gahom sa Diyos. Just lift up your hands and just thank Him. Ooh, how great! How great are you, Lord? Sa kakadako nga Diyos, but simply lagi kayo mo pamaagi para sa amuan. Dili komplikado, Lord. Mabuhat ni namo. Pag-ampo, pagdayeg. Thank you, Spirit of God. Kakining duha ka hinagiban sa diyang gigamhan nimo ang imong katawhan. It's a powerful weapon against all enemies. Those hands that are lifted up, Lord, salamat kay kan mga kamuta ang ipataas. Di na malimot, God, mahimong lifestyle ang pagdayeg o pag-ampo. In the name of Jesus, gideclare na ko sa matag usa, walay adlaw nga labyan dili makaampo o makadayeg kanimo. Salamat, Lord. We honor you. We bless you. We love you. We adore you. In Jesus' name.
Amen. Ug amen. Thank you. Lingkod mo palihog igsoon. Hallelujah. Are you blessed sa pulong sa Ginoo? Amen. Hallelujah. Okay. This time, I would like to invite ato ang mga first-timers, mga VIPs this morning to please stand up. No? Katong mga igsoon na to nga mga bisita karong buntaga, pwede ba nga mutindog ta sa mubo lang kayo nga higayon? Gusto mi mo bless sa inyo ha. Salamat kayo. Okay? Ang pulong sa Ginoo please remain standing. No? Mubo lang kayo nga higayon. Ang pulong sa Ginoo nagisgot about powerful weapon. No? Sa ato ang weapon, ang pag-ampo o pagdayig. Ug dunay gahom, no? Diha sa pag-ampo o sa pagdayig. But let me tell you right now, sa ato ang mga first-timers, may experience lang nato ng gahom, no? Sa pagdayig o pag-ampo. Una, ug dunay personal nga relasyon sa Ginoo. So, sa ato ang mga first-timers, unay pinakauna nga step nga ato ang buhaton, no? Karong buntaga aron makasinati ta sa gahom, sa pag-ampo o sa pagdayig. So, doon na tayo mubo kayo nga prayer, no? Buhaton karon, kung gusto ta mo pahibalon sa maayo nga balita. So, ang good news nga si Ginoong Jesus namatay dito sa cross, uli sa atong mga sala, no? Ug nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. I know nga kadungog siguro ta na nga verse na for God so loved the world, ang gihigugma pag-ayo ang kalibutan. Sama na kita, gugma ka sa Ginoo. Kayang gihatag iyang bugtong anak to sa cross. Aron si bisan kinsa ang mutuo, udawat dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. So, this morning, pwede ba nga ipiyong lang imuhang mata din? Suon ani nga prayer, suon ani nga pag-ampo sa mubo lang kayo nga higayon. Just close your eyes and repeat this prayer after me. Hallelujah. Ginoong Diyos, daghang salamat Ginoo sa imong gibuhat dito sa cross. Karong buntaga Ginoo, nangayo kong pasaylo sa tanan ako mga sala, pinaagi sa pagtuo, idawat nako, ibuok pasaylo sa tanan ako mga sala. Ug idawat kinako nga akong Ginoo ug manluluwas sa akong kinabuhi. Salamat Lord sa pagsulat sa akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Amen. O amen. Sa pakpakan mga igsoon once again. Congratulations ninyo. Salamat kayo sa ato ang mga first-timers, mga VIPs. And doon ako'y tulo ka butang ay ibilin sa inyo ha. No, sa ato ang mga first-timers, basagit mo sa pulong sa Ginoo. Aron mapadayon ato ang karon kinalaman mo yung relationship sa Ginoo, basagit mo sa Bible aron mapadayon pa gyud ang ato ang relasyon sa Ginoo. And also, napod tay a cell group. No? Kanang nag-invite sa inyo ha, kabalo na sila sa mga schedule sa cell group na to once a week. No? Karon nag-online pa man ta, pangutana nila aron ma-reinforce pa gyud no ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo, madungagan pa gyud. Okay, ikatulo, welcome mo nga mobalik na pod next Sunday. Kaparte na mo sa pamilya sa Ginoo. Okay? So pwede po sa inyo ang pagbalik, you can invite your friends or pwede ninyo mga ma-invite, pwede po kayo. Aron sa ilang sa inyo ang na-experience karon, may experience po nila. Okay? So once again, congratulations ninyo and church. Ato silang tuboy ato mga kamot. Ito sila mo bless ta nila sa ato mga pagampo this morning. Father, we thank you Lord God. We thank you for the lives Lord sa mga first-timers, mga VIPs. I believe, Lord God, at dili lang ni maoy katapusan, Lord, sa imong pagpamuhat sa ilang kinabuhi. Kung dili Ginoo, sinugdanan lang ni sa mga maayong butang nga imong buhaton sa ilang kinabuhi. I pray, God, nga kini nga mga kinabuhi karong buntaga, kami dawat kanimo, ma-preserve ni Lord, nga
makaplagani nga nagbarog, nga likon, Lord, sa ilang pagtuo, hantod sa imong pagbalik, O Dios. I just bless, Lord, kini nga mga first-timers na mo this morning. Also, Lord, nag-invite ani, salamat sa amahanon nga kasing-kasing sa pag-follow up, Lord, sa mga bisita na mo karong buntaga. Dalaygon imong ngalan, O Dios, sa walay katapusan. Amen. O, amen. Pwede na mo makapanglingkod? Hallelujah. Manindog mo maison. Ato sa ning awiton tong kawit nila nga kan. I raise a hallelujah. Amen ba? Ako mong gasigur nga mukat-on mo mga kanta, no? Namoy mga kanta nga inyong memorization para sa dihang namo sa inyong personal nga devotion, nakakat-una mo kanang kamong gyud personal mo kanta para sa Ginoo. Okay. Woohoo! Thank you, Lord. Okay. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Yes, heaven comes to fight for me. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm, louder and louder. You gotta hear my praises roar. Come from the ashes, hope will arise. Death
bandera sa kadaugan. Unsamang mga bagyo, niya sa kumaigsuon sa ngalan ni Jesus. Tanang babag, tanang buhat sa yawa. As we raise a hallelujah to you, Lord, heaven will fight for us. Salamat sa nagiban, Ginoo. Do ang yawa, siguro, Ginoo, mahimong magkatawa na mo sa diyang buhaton ni namo. But ikaw, Ginoo, na nakadawat sa among pag-angkog, pagdaig, imong gahom, imong misteryo, ang imong healing, ang tanan nga para namo, maamo sa ngalan ni Jesus. Thank you for the power of praise and prayer, Lord. Among bitbiton kini nga nagiban. Usahay makapoy among adlaw. But di may malimot. Di may padaog sa among lawas. Kundi mo fight me, Lord. Mo fight po me sa among mga loved ones. Mo fight me sa among syudad. Mo fight me against COVID nga naa sa tibok kalibutan. Ug daogon ni namo sa pag-ampo ug pagdahig. We just honor you, Lord. Salamat. Salamat, salamat, salamat. Salamat. Dalay ko ni mong ngalan. Kanang mga kamuta, mabuhat sa imong kabubuton. Kanang kamuta, mo praise. Kanang kamuta, mo ampo. Sa ngalan ni Jesus. Silyuhi, Lord. Amen. Og amen. We give you praise. We give you praise. Other, lift your hands again, Exxon. Salamat, Lord. We just bless you. Salamat, Amahan. Padayon may mapuno sa imong gugma. Salamat, Jesus, sa imong grasya na mo everyday. And Spirit of God, thank you. You will never leave us nor forsake us. We dedicate to you this week, Lord. Salamat, Ginoo. Kakat-o nami. Hinagiban ni namo sa among panimalay. Hinagiban ni sa church. Thank you, God. Manguli ming malipayon. Manguli ming pinanalanginan, Lord. Salamat. Sa ngalan sa Buwan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Ang tanan mo singgit. O, Amen! Woo! Thank you, Lord. Hallelujah. God bless you. Pwede mo ka maglingkod balik. I love you, the love of the Lord. See you. See you next Sunday. Connecta sa atong Saturday prayer pa. Kung patay mahibalo ka sa amuin ang atong MECQ. Connect sa inyong cell group. And God bless you.